Namin diri sa bukid na pod. Kabukid ng pamilya. Nisa kami diri sa bukid mga kit. Sa kabigil sa bukid. Namin diri sa bukid sa Kiw-Kiw. Ano lang kikiw? Diri Pitalo. Pitalo na ni siya mga kit. Namin diri sa kan mga kit. Bukid sa Kiw-Kiw. Amon i-share na sa ninyo ang video diri. Ang bio nga rin, diri dapita. Mga kit. Ang bio sa nga makita diri sa Kiw-Kiw. Pitalo. Sitio Kiw-Kiw. Darang bukid. Akong patakan para maklaron niyo mga kit. Makita niyo ang kuan ba? Puntod nga rin. Diri sa kuan, namin karon diri dapit sa Sitio Kiw-Kiw. Sa sakop na ni siya Hospitalo. Among gi kuan diri mga kit para ma-share naman niyo ang kuan diri, ang view, amay share ninyo ang view diri. Nindot sa view diri mga kakyat. Nagkuyog mi diri si Nikadjin. Among i-share ninyo ang view sad nga makita diri tong ora ba. Nindot sa view taas ni Nikadjin mga kakyat ay. Bukid na pay kasapaw ka bukid ay. Kita ka yan. Na, sapaw. Nangipon. Wala ko nagngipon nga nito mga kaya. Abogos lamok we. Nami diri ron. Ato inguon na. Darang mga view diri. Amo i-share ninyo mga view ay. Ato tawag Ang mga ng view diri jay. dapita sa kan. Dito Kiw-Kiw. Ilan mo ka. Mao na yung mga view diri sa Sitio Kiw-Kiw. Bakit? Amo i-share ninyo para makakita sad mo diri dapita ba. Musag. Ni Nikadjin mga kayat ay. Hamusag na ang mga kayat. Nikadjin mga kayat ay. Nasluyon ako. Tara. Nikadjin mga kayat. Katawa. Hinay midrig na. Kuan mga kayat. Mga kayat. Hinay midrig. Kuan. Inalisod king da. Lisod kayong daran niyo eh. Gagmay kayong daran. Ito mga kayat. Nyo. Kuan among gisa ka diri ang kuan book share ninyo ang view diri pod ba para makita pod mo sa view diri unsay makita nga view diri dapita. Nama ani ang view mga kiat. Kaya ko mahingo ang view. Hingo. Murag ngipon nimo ang hingo. Ako hingo ng daw no. Tara, tantan na. Tapa ay napay-ngipon. Yan, tantan. Lisod yun, ang dana ni abot. Nah, gaba na si Nikadjin ako mga kayat. Nikadjin ka. Nanganga. Ako lagi bahas Nikadjin mga kayat kay lisod ang kuan paglubsong ri. Nakasigit ko. Agoy. Turag dan mga kayat. Lisod jod. Kapag agi na mo saan na Tangason mo nito mga kayat. Tangason medyo may pagkatangason ang daan ri. Baby. Walang gibahas Nikadjin para dali ra mi makalugsong. Oh, ya. Dara. Oh, my. Oh, ya.
Oh, nagsungon man siya. Ay. Ah. Among gitangas diri kay ari mamin diri manguhag lawg og para lawg sa kanding. Ya. Among gi subay balik og napabay lawg kay manguha niya mi diri. Manguha mi diri lawg sa kanding. Para lawg sa mong kanding. Oh, pero wala kanding. Naam ko. Wala man. Naam ko mi kanding kaya sinikadsin. Kanding day ko. Kanding ko. Sinikadsin. Sinikadsin among kanding. Boy. Boy na. Kaya wa mi kanding. Ari may diri bitaw manguhag lawg sa una mga kaya para sa kanding. Anang para sa baka o sa kanding ya. Ari may diri itam naka. Daghan mang lawg des bobok. Among gitistingag tangas ba? Amo tistingan Tangas nya. Paan ba? Nabay makuha nga lawg. Oh, makuha sa law. Libo naman kay diri Sa una dim kini libon diri mga kayat. Kuan ra man to diri sa una kanang hawan-hawan pa ba kay anam ang lawg ba og ang kahoy. Ya, karon ko naman. Libo naman kayo. Muraguan na ko game tangas. Adlok course bitin. Libo nang maayo sa una sus. Hawana ni dre. Kita kay ang ubos ba? Karon kita na kay ang biyo sa ubos. Karon sabod na dili na kay maklaro. Libon. Libon. Ibo na yun. Mara nag ka ng kalasangan. Oh, napajoy kwaknet. Kalasangan. Nabgi kwaknit mga kayat. Ni kajin ay nahadlok sa kwaknit. Pinadlok sa kwaknit. Nahadlok sa kwaknit be. Wala. Tarong ay mo. Wala ko naglo sa kwaknet. Ang naong ni mo muram sa kwaknit. Namaon ni mga kakiat. Mo ni kong naong nga kayat. Ang kwaknit. Nahingo. Amo i-share ninyo ang bio dire ba? Sa Sitio Kiokio, Talo. Yeah, my friend. Padong midri lugsong nga kayat. Are may naog. Naog midri sa ubos. Adto na mi, padong na mi uli. Padong na midri sa ubos nga kayat. Maonit mangkat. Maonit mo. Kuan mangkat. Na tumoy kasi kanan. Mahugra ko. Law ko mama. Ali be.